Nagpahimangnaw ang Office of Civil Defense National Disaster Risk Reduction Management Council, kon OCD-NDRRMC, sa mga nagakatagaron nga impormasyon kalabot sa Muigo, kuno nga magnitude 8 nga linog. Gikaingon gikan sa NDRRMC ang mga impormasyon apan giklaro sa mga buhatan nga dili kini tinuod ug walay gipagula nga impormasyon kalabot niini ang ilang buhatan. Ginaawhag usab ang publiko nga dili magpadala sa mga kadudahang text message ingon man mag-like, share ug mag-forward sa mga peke nga mensahe ug aron nga makakuha ug sakto nga impormasyon, mamahimong bisitahon ang NDRRMC website ug OCD Facebook page.